Pagpanulong, lalis ug pagpangulata sa magamahan ug pag-umangkon. Ngadto silang silingan sa Carcar City nagkuhaan og video. Ang away nila kaniadto mo'y gitumbok nga hinungdan sa ilang panagbingkil karon. Ang tulo ka mga sospek gisikop sa Carcar City Police. Ano ang detalye sa report ni Femari Dumabo? Sa kuha sa video, niabot kining tulo ka mga lalaki sa usa ka tindahan. Gila sa hepe sa Carcar City Police ang mga lalaki nga mao sila si Francisco Lapinid, 47 anyos, uban siyang anak nga si Meljan Lapinid, 19 anyos, ug pagumangkon nga si Jason Navarro, 19 anyos. Ang ilang gisulong, giila nga si Harrison Abindan, 27 anyos. Sa video madungog nga gisukna ni Francisco ang bitima hangtod nga nagkalali sila ug nahitabo ang pagpanghagit. Pipila ka segundo gitukmod ni Francisco ang usa sa kuyog niini pasod sa tindahan ug dinhi na nagsugod ang lamok-lamok. Hangtod nabira nila pagawa si Abindan. Makita nga nisukol si Abindan. Apan gitabangan na kinig kulata. Ang mga suspitsado ug biktima managsilingan lang ug matod sa hepe sa Carcar City Police Station, Police Lieutenant Colonel Arjulito Cabagnut, nga away kaniadto ang rason sa panaglalis nga nisangpot sa sinumbagay. Ang pagpangulatan hitabo gahapon sa Barangay Valencia sa Dakbayan sa Carcar. Ang tulo na sikop sa Carcar City Police ug karong adlaw gipasaka ang kasong slight physical injuries batok kanila. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.